O ayaw ako kalimti sa malabot nga eleksyon niining bulan sa Oktubre numero 1 sa baluta. Ayaw kalimti ang ako nga plataporma. Una nga plataporma nga inyong maangkon gikan sa kuha. Inig ako inyong padagon niining o malabot nga eleksyon. Dili na tamotag doon, inig ako'y modaog na. Ego na tong sikog ngisi-ngisi. Ego na tong sikog ismail-ismail sa inyo ha katong modalagan pa. O kamo mga mog ayuda, ayaw mong pag-expect na makadawat pa. Inig ako na'y makadaog, makalingkod sa posisyon. Kaya gitagaan at mog mga sobre, mga baga, mog naong katong sobre nga akong gihatag sa inyo ha, nga tagos kagatos. Mauna to'y akong ayuda sa inyo ha. Munang kong inig kadaog na ko. Ayaw na mo, o huna-huna pa, o ayuda o tabang nga gikan sa akua. Kay ganahan man mo nga bayran mo, maunang pagpondo mo. O katong mga yo, o mga noodles, mga sardinas, o uban pa, mga bugas. Ayaw na gyud mo dool-dool sa akua. Kay katong nidalagan pa ko, inyo na kong gihot-hotan daan. Pag adto sa mga panimalay, inyo na kong gipangayuan. Kwarta, bugas, sardinas, tanan-tanan, hasta redos o kanduay, hasta sigarilyo. Inyo na kong gipangayuan mo nang ayaw kalimti, karong o malabot nga eleksyon. Padaga kay ang inyong kalipay. Buhon, ako nang himuon og pagmahay. Munang klaruha ang inyong mga desisyon sa kinabuhi. Ayaw kalimti, una sa baluta, apan ang akong mga plataporma lig-on kini og lisod mapildi. Kay kung ako'y makadaog, ang mga lalaki wala na'y magtalikod mangihi, mag-atubang na tanan para makitaan kung kinsay dagkog lagay ning ining atong katilimban. Og sa mga babaye, wala na'y atubangan, pangtahion kong tanan para lubot na lang ang labanan, para inyong matagamtam ang kasakit sa mga bayot, inig patuwaron, unya kami pagihapoy pabayron. Laing plataporma nga gyud mo magmahay. Kung ako inyong ibutang sa posisyon karong o malabot ng eleksyon, kinahanglang ako inyong padagon. Gihilantan pa ng daan ka, walay problema. Ipabalsamar na gyud ayon taka. Nangita ka og salakyan para mo adto hatod sa hospital, dili na ka mabalaka kang imong sakyan purlon na. Katong adunay mga sakop nga nga hospital. Unya walay kwarta, kung ako'y inyong padagon, dili na magproblema, tiwasan nato na para impas ang inyong problema. Muna karong malabot ng eleksyon, padaga, una sa baluta, dili mo magmahay, kang inyong kalipay, ako kanang himuon og problema. Tarong ang inyong nga desisyon, kay lightan ako yung mga palopyang tube. Cheers mga botante! Mo na dapat mga plataporma ka malagot. Lagot ko ninyo. Kung dili ko na ng plataporma sa manalagan, ayaw niyo magbutarya.